Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayre 47. Saksi gikan sa NBI gipaubo sa cross-examination sa ikatulong adlaw sa VP Sara impeachment trial. Sara Diskaya gitugtan sa korte nga makapiyansa og 1 million peso sa kasong malversation of public funds ug anti-graft. Kapin usa ka gatos ka mga balay na demolish sa sitio Marna subang Dako, Mandaue. Mga apektadong residente nagpatabang. Nakubkuban nga mga dagkong bala sa abandonadong luna sa Puok Talisay gihipos. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot atong Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Sanga ni Attorney Danica Caballes Tikling, ako si Dennis Tabar ug kini ang Sayre 47. Kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Lisa Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. O karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, witness gikan sa National Bureau of Investigation mipaubos sa cross-examination atol sa katulong adlaw sa impeachment trial ug tanong himakak gitat kun hugtanong nga gitataw sa saksi nga lehitimo ang video sa giingong hulga sa Vice Presidente ngadto kang Presidente Bongbong Marcos. Ang kasayuran ihatod ni Randy Gurion. Sa ikatulong adlaw sa impeachment trial sa Senado, gisukit-sukit ang nahimong pagsaysay sa witness gikan sa National Bureau of Investigation bahin sa nahimong hulga ni Vice Presidente Sara Duterte kang Presidente Bongbong Marcos Jr. Gihimong ebidensya ang usa ka live streaming kundiin gihimo ang giingong pagpanghulga ni Duterte nga usa ka impeachable offense. Gikwestiyon ni Attorney Carlo Joaquin Narvaza ang pagkalehitimo sa nahimong pagsaysay ni NBI Senior Agent John Mark Calilong. Hinungdan nga misupak ang prosecution sa nahimong pamaagi sa pagpangutana sa depensa ngadto sa witness. Gisusi sa defense panel ang transcript ni Calilong sa iyang affidavit may tungod sa video conference ni Duterte niadtong November 2024. Samtang gitataw ni Calilong nga lehitimo ang video ni Duterte nga gipakita sa Senado ug dili ginama sa artificial intelligence. I have a training in computer forensic, mobile forensic, and photo and video authentication training. I have also training in cybercrime investigation. We also undergone a 480 hours training on cybersecurity. And a training before we start the bureau, we have undergone the NBI Academy, which teach us all the aspects in investigation, sir. But there are no affidavits of the journalists from the media outlets, correct? My question is not found there, Your Honor. Oh, Your Honor, please. My question is not Your found Honor. there. Okay, wait. The counsel is confronting the witness with a document, and he propounded questions, and then he asked another question, and he took the document away. Man makadungog sa maong nagtugi, nakita sa presiding officer nga si Senator Francis Chis Escudero ang defense panel nga adunay kapasidad si Calilong nga makatubag sa mga pangutana ug dili kinahanglang makiglalis pa. Samtang gipahinumduman ni Escudero ang mga kaubang senator judges nga mag-amping sa ilang mga ipangutana ngadto sa mga saksi. Randy Gurion, CCTN News.
Abogado sa mga kaalyado ni Vice Presidente Sara Duterte may question sa pagdumala ni Senador Chis Escudero isip presiding officer sa impeachment court. Buot nila nga maklaro ang gipatuman nga lagda sa impeachment proceedings pinagi sa giduso nga motion sa Supreme Court. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gikwestiyon sa mga abogadong kaalyado ni Vice Presidente Sara Duterte ang katungdanan ni Senador Francis Chis Escudero aron panguluhan ang nagpadayong impeachment trial. Sa gidusong very urgent manifestation gikan nilang attorney Israelito Torion, gihangyo nila ang Korte Suprema nga luwatan og status quo ante order aron babagan unta ang nagpadayong impeachment trial ngadto kang Vice Presidente Duterte. Kana kung sulbaron sa mong labing taas nga korte kung haum pa ba ang nimong papel ni Escudero isip presiding officer sa Senate Impeachment Court. Gihangyo usab sa mga petitioners nga silang Torion ang Korte Suprema nga luwatan dayon among kamanduan aron masiguro nga gisunod lang ang rules of procedures may tungod sa impeachment proceedings. Samtang gilauman sa kampo nilang Torion nga himuon dayon ang interim relief aron pagtahod na usab sa kasamtangang mga lagda sa konstitusyon nga mo'y basihan sa gipatumang lagda sa impeachment. Ingon man usab ang pagpadayon sa mga constitutional process nga matud pa walay kalibog gikan sa kasamtangang unod sa batakang balaod. Pinasubay usab ang giluwatang manifestation sa nangagi mga petisyon nilang Torion ug Duterte nga nagkwestiyon sa kasamtangang impeachment proceedings. Daan ang gihimugatan sa mayorya sa Senado nga pinasubay sa kasamtangang mga lagda sa balaod. Bahin sa impeachment rules, ang paglingkod ni Escudero isip presiding officer human siya napilian sa 12 ka mga senador atol sa pagsugod niadtong Lunes. Gian Navarro, CCTN News. Gitugtan sa Lapu-Lapu City RTC Branch 27 nga makapiyansa si Sara Diskaya og 1 million pesos alang sa kasong malversation of public funds ug anti-graft nga may kalabutan kini sa giingong ghost project sa Davao Occidental nga mikabat og 96.5 billion pesos. Gitugutan usab nga makapiyansa ang finance officer sa DPWH Davao Occidental nga si Cesar Ryan Ubungin sa kantidad nga 300,000 pesos. Matod sa Lapu-Lapu City Branch 27 nga walay gipakitang kalamigitan silang Diskaya o ubungin sa kaso base usab sa gihuptan niini nga ebidensya. Apan dili gyapon makagawas ang kontraktor nga si Diskaya kay non-billable man ang kaso nga may kalabutan sa laing ghost project sa Kalumpit, Bulacan. Gipatuman na usab sa National Grid Corporation of the Philippines ang red o yellow alert status sa iyang power grid sa Kabisayan. Tungod kini sa nagkagamay nga nahabiling supply sa kuryente, human gipatuman ang emergency shutdown sa iyang mga planta sa Panay Island. Sa kasamtangan, anaa na sa 14 ka mga planta sa kuryente ang adunay hinay nga kapasidad aron ma-transmit ngadto sa NGCP. Gipaubos na usab sa red alert status ang Kabisayan gikan sa alas 3 sa hapon hangtod na sa alas 9 sa gabii. Diin gilauman ang rotational brownout samtang magpadayon ang yellow alert status sa rehiyon hangtod unyang alas 11 sa gabii. Sugda na sa Lapu-Lapu City Government ang pagpangandam alang sa idusong 2027 annual budget pinagi sa ilang budget forum. Lakip sa gihatagan og pagtagad alang sa igong pundo sa pagtubag bisan unsa nga katalagman katukuran sa mga infrastruktura ug uban pang mga batakang serbisyo gikan sa syudad. Matod ni Mayor Cindy King Chan nga himuon nga giya ang igahing pundo alang sa tukma nga paggasto niini sa nagkadaiyang mga programa. Padayonon usab ang mga programa nga nasugdan sa dakbayan sama na lang sa digital governance, health services, turismo ug daghan pa. Apil usab sa mga programang ipadayon mao ang 20 pesos nga kilong bugas alang sa mga yanong tao nga nanginahanglan. Mosunod, kapin usa ka gatos ka mga balay na demolish sa sitio Marna Subang Dako, Mandaue. Mga apektadong residente nagpatabang. Kana og daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47.
Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Balik sa atong mga balita. Pipila ka mga apektadong residente sa Sitio Umarna sa Barangay Subang Dako, Mandawi nagpatabang sa lokal nga kagamahanan. Moabot na sa kapin usa ka gatos ka mga balay ang na-demolish sa pribadong kumpanya. Ang kasayuran hatod ni Mary Rose Sagarino. Mibisita kaganinang buntag sa Mandawi City Hall ang mga miyembro sa Sitio Umarna Homeowners Association, taga Sitio Umarna, Barangay Subang Dako, aron mangayo og tabang gikan sa lokal nga kagamhanan. Kinihuman moabot sa kapin usa ka gatos ka bay ang gidemolish sa usa ka pribadong kumpanya sukad niadtong Hunyo 24. Tungod niini, pipila ka mga residente ang nawadan og Pinoy-anan ug ingong adunay naghigda na lang sa karsada. Kuan man silang tabang bang sila pagawas mga sa gamit namo. Kung ayaw lang magtabang unta diri nga kon ba kung asa may butang kuan tulugan ba kay lisod kayo may estudyante man may. Ang mga miyembro sa Homeowners Association ang mipasa usab og formal nga position paper ug mga hangyo ngadto sa mga miyembro sa konseho aron mangayo og tabang gikan sa gobyerno. Nawagan nga temporary shelter nga at least uwan niya may mga estudyante asa mag-CR problema kay lagi sir nga unta mga pagkaon kay since nga drive na ba ito yung pangita po. Gipasangilan sa grupo nga wala gisunod ang hustong proseso sa demolisyon tungod kay giingong gipakita lang sa demolition team mawang usa ka court order nga gi-issue niadto pang tuig 2016. Giingong nagtaptap usab sa ilang mga naong ang demolition team ug nagamit og bulldozer ug backhoe. Matud ni Ramilito Inupiquez, Executive Assistant sa Housing Urban and Development Office, nga sa ilang lista, moabot sa 174 ang naguba nga panimay. Matud ni Inupiquez nga hisgutan pa sa mga opisyal sa syudad ang kabahin sa posibleng relocation. Kay sagol mo na akong biktima diha kay na may residente sa registered sa Cebu City napoy sa Mandawi. Kay ang sa Cebu City resident manggod, so mas mayo dito sa asas lang nga LGU ba nga nabilong ba. Gitambagan ni Inupiquez sa mga apektado nga mangita og legal counsel alang sa kalapasan nga nabuhat sa kumpanya sa proseso sa demolisyon. Iyang gipahimangnuan ang demolition team nga magpabilin lang kutob sa lugar nga sakop sa ilang giangkon. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mga pagpangandam alang sa Fiesta Senior karong Enero 2027 gisugda na sa kaparian sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu ug ubang sektor. Lakip sa mga gipangandaman ang pagpaayo sa palibot sa simbahan. Ang kasirin hatod ni Gian Navarro. Gituki sa unang interagency coordination meeting sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu ang mga pagpangandam alang sa maabot nga Fiesta Senior karong Enero 2027. Gitambungan kini sa mga kaparian sa Basilika, mga kadagkuan gikan sa mga security forces ug sa LGU, ingon man ubang mga hingtungdang buhatan sa gobyerno. Nasabutan nila ang tanang mga mahinungdanong kalihukan, apil na ang pre-fiesta activities nga may tabo sa dili pa magsugod ang misa novenaryo. Matod sa media liaison officer sa Basilika nga si Father Jules Van Almeres OSA, nga himong upat ka adlaw ang pre-fiesta. Diin, muduaw ang imahen sa balaang Batang Jesus ngadto sa mga tambalanan ug jail facilities sa Metro Cebu. Apil usab sa mga suruyon kadto mga lagyong dapit aron makahigayon sa pagsalmot ang ubang mga deboto didto. This year, January 18, next year, January 17 na po. So, magkagamay po ang days nga makahimo ta ng pre-fest ang activities. So, karon mao na nga amo na lang gikuan nga since there will be only 4 days nga maka pre-fiesta ta next year, mao na nga upat na lang po ka image ang gamiton.
Lakip sa mga gipangandaman mao ang mga rutang agian sa mga dagkong prosesyon. Apil na ang traslasyon og solemn foot procession. Sa gihapon, mag-overnight ang imahe ni Santo Niño sa Mandawi City ug sa Lapu-Lapu City pagkaugma. We discussed with concerned agencies gahapon. Ingon naman sila nga this is still open for discussion naman gahapon. That's why katong nga meeting gahapon, it was just a preparatory meeting para sa mga susunod nga mga meetings para makita kung feasible ba kung kaya ba. Hinun pa dayon pa ang panagsabot sa 7 ka mga clusters matag karon ug unya. Kini aron mahanay na ang tanan sa higayong mag-abot pagbalik ang mga kaparian ug ubang ahensya karong Nobyembre. Lakip sa mga pagpanganda mao ang pagpaayo sa istruktura sa mismong basilika diin kuti ang iyang proseso. Ubos sa kasamtangang lagda gikan sa National Historical Commission of the Philippines NHCP. Kay gideklarar ang maong simbahan isip National Cultural Heritage. Kinanglanon una ang mga permiso gikan sa NHCP o napahimuon sa gikuang contractor ang mga pagpaayo. Mipasalig ang kaparian nga mahuman ang tanan sa dili pa ang Pasko. We were promised by the contractor na by November, no, nga dili lang nila pa up to December, nga by November mahuman na ni tanan kay of course makuha-kuhaan mo sa lang space sa basilika nga kagamay na gani sa space, no, kung magadaghang tao nga kuha na, no, nga mahuman na nila as early as November. Ian Navarro, CCTN News. Nailhan na ang mi-post sa hulga sa pagpamusil sa usa ka pampublikong tunghaan sa Barangay Tingo Isla sa Olango, syudad sa Lapu-Lapu. Gibutyag ni Mayor Cindy King Chan nga ang responsable usa ka 17 anyos nga grade 12 nga estudyante. Sumala sa mayor, giangkon sa menor de edad nga gibuhat niya ang maong post aron masuspenso ang ilang klase o nga gisundog lang niya ang susamang post na hitabo sa Talisay City. Sa pagkakaroon ng menor de edad, anaan sa kustodiya sa Women and Children Protection Desk sa Lapu-Lapu City Police Office alang sa angayng pagdumala o investigasyon. Traffic Enforcement Agency of Mandaue padayon sa pagpasaka og kaso batok sa mga traffic violators. Hinuon matod niini nga nakabayad na hinuon sa penalty ang napasakaan og kaso. Ang kasira ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Gipahimangnuan ni Hilary Tuya pangu sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue kun team ang publiko nga padayong nagtutok ang legal department sa kalapasan sa mga drivers. Regular ang ilang pagpasaka og kaso batok sa mga malapason ngadto sa prosecutor's office. Sagad gipasakaan mga motoristang adunay grabe og balik-balik ang kalapasan. Hinuon matud ni Rituya nga wala ray na-isyuhan og warrant tungod ni bayad ra sa multa sa violation. Mao lagi maghuwat pa sa gintang kanang moabot gid sa korte gani. Pero mao ra man ay remedy gid ana gyud once moabot sa ingon ana nga punto. Moatubang lang ka inigpatawag sa imuha inig-summon sa imuha sa korte. Tubang ka dito sa hearing or sa preliminary kuan gani. Then imo na isettle ang kuan kanang diri. Then ipakita nimo resibo together with the clearance. Sa proseso, ang Traffic Department gihatagan og 2 ka buwan aron maka-file og kaso ug sud niini. Gihatagan usab sa team ang mga violators og 7 ka adlaw nga grace period aron makasettle sa ilang violations. Kung makabayad ang driver samtang giproseso ang kaso, ipasa kini sa korte aron ma-dismiss ug malikayan ang pag-issue og warrant of arrest. Sa higayon nga makabayad na, automatic nga mawagtang ang record sa ilang system. Giawhag ang mga driver nga motuman sa lagda sa trapiko sa syudad. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Gitudlo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si kanhi Interior Secretary Binhor Abalos isip Cabinet Secretary. Matod sa Malacañang nga abagan ni Abalos ang presidente sa paghatag og mga tambag o ubang pang estratehiya nga may labot sa mga isyong nakaapekto sa pamuritika. Panguluhan usab ni Abalos ang Strategic Action and Response Office nga musubay sa mga lakang sa iyahang hingtungdang buhatan. Gibutyag sa Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro nga manumpa si Abalos alang sa bag-ong katungdanan ngadto kang Marcos Jr. karong hapon. May kandidato sa pagkasenador si Abalos isip pambato gikan sa administrasyon niadtong eleksyon sa 2025 apan napildi. Mosunod, nakubkuban nga mga dagkong bala sa abandonadong luna sa Puok Talisay, gihipos.
Kana ug daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Mag-Sinisibu! Sinisibu, Sinisibu. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sinisibu! Sinisibu, Sinisibu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fast. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibu! Sinisibu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Sinisibu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibu! Gugma mo, paglaom ko. Usa ka misyon sa gugma ug paglaom alang sa ato ang mga igsoon. Nga halos nawad ana og pagtuo sa ilang kaugmaon, daghan kanila ang nag-antos sa kalisod ug kasakit. Apan pinaagi sa gugma sa Ginoo, atong gipakita nga adunay mga tawo nga anda mutabang sa mupadayon ug paghatag ug paglaom. Ang tinuod nga gugma walay pili, bata man, tigulang, pobre man o adunahan. Bisan pa sa mga mananap nga nagkinahanglan o kaluoy o pag-atiman. Kutob sa atong mahimo, magtinabangay kita sa paghatag o kahayag sa ilahang kinabuhi. Busa, mga igsoon, hinahot nga ablihan nato ang atong kasing-kasing sa pagtabang sa uban. Ang inyong gamay nga tabang mahimo ng dako nga paglaom alang sa nanginhanglan. Kamo mahimong instrumento sa gugma o panalangin sa Ginoo. Kini ang programa nga Gugma Mo, Paglaom Ko. Daghang salamat ang inyong alagad si Miss J. Balik sa ato mga balita, gihipo sa Philippine Coast Guard 7 ang usa ka unexploded nga ordnance ang nakubkuban gikan sa abandonadong luna sa Barangay Puok, Dakbayan sa Talisay. Daling miresponde ang mga sakop sa Coast Guard uban ang mga explosive ordnance o disposal unit sa PNP. Human nga nagpatabang ang usa ka residente nga nakakaut sa 60 mm mortar round. Human nga gidokumento ang maong mga dagkong bala gitunol kini dayon ngadto sa Cebu Provincial EOD K9 Unit. Lakip sa gidawat sa mga tinugyanan sa balaod ang uban pang mga armas nga naskuha sa Coast Guard. Mipahinumdom ang Coast Guard ngadto sa katawhan nga makig-alayon dayon kanila kung makahipos man og mga dagkong bala ug armas gikan sa militar sa ilang dapit. Cebu City Mayor Nestor Archival mibutiag nga himuong 24/7 ang pagbantay sa bomb disposal team gikan sa PNP. Alang kini sa mas paspas nga pagresponde kung magpadayon man ang mga hulga sa seguridad online. Ang kasayuran hatod ni Gia Navarro. Human sa sagunsong mga hulga sa seguridad nga girespondihan sa mga tinugyanan sa balaod ug disaster teams sa Dakbayan sa Sugbo. Himuon ng subsob ang ilang monitoring batok niini. Matud ni Cebu City Mayor Nestor Archival nga nagsabot sila sa kapulisan
nga himong 24/7 ang monitoring sa bomb disposal team. Alang kini sa mas paspas nga pagtubag kung makadawat man og laing sumbong may tungod sa bomb threat o ubang matang sa pagpangatake ngadto sa nagkadaiyang mga pampublikong dapit sa dakbayan sa Sugbo. Ilabi na nga nabantayan nilang sunod-sunod na ang mga nikatap nga security threats online. Tungod dini, nakita ni Archival nga nisiaw na kato mga buot mohimo og kagubot sa dakbayan. Ilan lang yun nga samok-samokon Yes, panghasol. hasol sa mga tao sa atong mga stores like atong mall. Ilan lang yun yung kasiaw. May pasalig ang mayor nga kung masakpan man ang responsable sa pagpakatap sa mga hulga gamit ang online platforms, di sila magduwa-duwa sa pagpasaka og kaso. Apan, lahi na ang mamayong lakang kung mahibaw ang menor de edad di ay ang naghimo niini. Naa sa DSWD, tanaw na to kung sa atong pagkabuhaton, kay Tracy pamanggod iyang edad, maunay kadaghan. Nya kadaghanan sa among natanaw, na murag mauning mga kabatan-unan, para lang yun nga magsiaw-siaw ba? Mas yatagan ang pagtagad sa syudad ang paghatag og hugot ka seguridad ngadto sa mga pampublikong tungaan. Matod sa mayor nga gawas sa dugang police personnel nga magbahas-bahas sa palibot. Moabag usab ang mga barangay tanod aron pagsiguro nga walay bisan unsang gubot nga may tabo sulod sa eskwelahan. Nakikitay mga barangay tanod na amo na silang structure nga ilang pag-abagan ang eskwelahan sa ilang pagbutang og mga tao. Ian Navarro, CCTN News. Gidakop sa kadagkuan sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority ang usa ka truck driver tungod lang sa giingong reckless driving. Matod sa Situda nga ang mao nga driver padayon nga nagpadagan kung nagpadayagan sa iyang sakyanan bisan og naka-stop signal na ang traffic light. Samtang gilabyan usab sa mao nga truck ang duha ka mga sakyanan nga naghunong sa intersection. Human nga nagukdan ang mao nga driver og naisyuhan kining citation ticket, mismo si City Tuda Head Jonathan Tumulak ang nipasabot nganong nga ginadili man ang mao nga binuhatan. Nahibaw-an ni Tumulak nga wa makabantay ang truck driver sa stop signal niya nang higayon na kay gipadaman siya sa iyang amo kung gipadali man siya sa iyang amo. Mao kadtong naglangkob sa ato mga balita sa Sayri 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballas Tecling, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayri 47. Ito po ang programa na hatid sa inyo ng Ozone Med Wellness Clinic kung saan ibabahagi ng mga doktor ang kanilang kaalaman